guys, dito limpyo-limpyo na dito sa atbang. Ako na siyang gipangmutlan og mga sagbot, mga dahon, at kahoy. Adto na punta sa unahan ka dito ako mamanap tiwas og kuan putol sa mga samok ng mga kahoy kay kuya kayo guys rong panahon na nanay mga krimen kaning mga libon-libon mo nilang ganahan na taguanan. Awan ta diri guys, awan ito ng sagbot tulipyuhan. Manglimpyo ta sa atong lugar bisag dili atong yuta para lang sa atong kinaiyahan. Hangiyan sa limpyuhan guys kay libon guys tanan. Mani ang karsada, nyanda plain, libon, dili limpyuhan. Pabor kayo sa mga daotang tao nga ari diri magpasok. Na ato ning limpyuhan diri ang ato ang daplin sa karsada. Para dili kuyaw sa atong mga anak na maglakaw gikan sa eskwelahan ikagabi nga ang daplin sa daan ngit-ngit og libon atong hawanan kay delikado na gid karon ang panahon. Dili na ta angay kumpiyansa. Amo ni karon guys nag-clean up ni kauban sa akong mama. Diri na lang ang among last nga limpyuhan kay dito nang manhuman naman namo dito sa atbang wala kay kuniso dito paglimpyo sa sod ng gudto sa shimbird ang gikuhaan ng nako ang sa daplin lang nga karsada ang mga sagbot o mga tagas ng sagbot nya karon diri na punta. Para sa akong gipagamit sa sundang kaya akong gibitbit karon ang silhig usara man ang sundang magtiwas sa mixili guys ug ari ra kong thank you for watching.